gisiliyuhan pinaagi sa pag-ula ni Kristo. Mga taga-Efeso Kapitulo 1 versikulo 7. Nga kaniya anaa ang atong katubsanan pinaagi sa iyang dugo, ang pasaylo sa atong mga paglapas, sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Si Kristo sa krus wala lamang nagdani sa mga tawo sa paghinulsol ngadto sa Dios tungod sa paglapas sa iyang balaod, alang kang kinsa ang Dios nagpasaylo, siya una ang naghinulsol. Apan si Kristo nagtagbaw sa hustisya. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon ingon nga pagtabon sa sala. Ang iyang nag-agas nga dugo, ang iyang nadugmok nga lawas, nagtagbaw sa mga pag-angkon sa nalapas nga balaod, ug sa ingon iyang gisumpay ang bung-aw nga nahimo sa sala. Nag-antos siya sa unod, aron sa iyang nasamdan ug nabali nga lawas, iyang matabunan ang walay panalipod nga makasasala. Ang kadaugan nga naangkon sa iyang kamatayon sa Kalbaryo, nagbungkag sa walay katapusan nga nag-akusar nga gahom ni Satanas, ibabaw sa universo, ug nagpahilom sa iyang mga sumbong, nga ang pagdumili sa kaugalingon imposible sa Dios, ug busa dili kinahanglanon sa tawhanong pamilya. Si Kristo walay sala, kayang iyang kinabuhi diha sa tawhanong unod, ug ang iyang kamatayon sa krus, wala untay bili sa pagbaton og grasya alang sa makasasala kaysa kamatayon ni bisan kinsang tawo. Samtang iyang gikuha diha kaniya ang pagkatawhanon, kini usa ka kinabuhi nga gikuha ngadto sa pagkahiusa sa Dios. Mahimo niyang ihalad ang iyang kinabuhi isip saserdote ug biktima usab. Iyang gihalad ang iyang kaugalingon nga walay buling sa Dios. Ang pag-ula ni Kristo walay katapusang nagsilyo sa walay katapusan nga pakigsaad sa grasya. Kadto mao ang katumanan sa matag kahimtang, diin gisuspenso sa Dios ang walay bayad nga komunikasyon sa grasya ngadto sa tawhanong pamilya. Ang matag babag unya gibungkag nga nakapugong sa labing gawasnon nga paggamit sa grasya, kaluoy, kalinaw ug gugma ngadto sa labing sad-an sa kaliwatan ni Adan. Sa mga hukmanan sa itaas, si Kristo nangamuyo alang sa iyang simbahan, naghangyo alang kanila nga iyang gibayran ang bili sa pagtubos sa iyang dugo. Ang mga siglo, mga katuigan, dili gayon makapakunhod sa kaepektibo sa iyang maulaong sakripisyo. Bisan ang kinabuhi o kamatayon, kahitasan o kahiladman, dili makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa kang Kristo Jesus. Dili tungod kay gikuptan nato siya pag-ayo, kundili tungod kay gikuptan niya kita pag-ayo. Kung ang atong kaluwasan nagdepende sa atong kaugalingong mga paningkamot, dili kita maluwas. Apan kini nagdepende sa usa nga nagpaluyo sa tanang mga saad. Ang atong pagkupot kaniya ingon ug huyang, apan ang iyang gugma kay kanang sa usa ka magulang nga igsuon. Basta atong huptan ang atong pagkahiusa kaniya, walay makaagaw kanato gikan sa iyang kamot.